Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao uban ni CB o ni Dr. Iris gikan diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo ning bispera sa eleksyon sa barangay o sangguniang kabataan. Magpasalamat mi nga inyo ming gipadayon sa inyong mga Pinoyanan o sa inyong mga kasing-kasing alang ning lain natong sugilanon karong hapuna. Karong hapuna talagsaon kining sugilanon sa gugma ang among isugilo ninyo atong gitaytulan og nagkaatol o kapalaran. Pasaylua sa dili pang atong talagsaon nga sugilanon sa gugma, dunay duha ka mga sugilagming. Kanang kini mga sugilagming mao ni mga mas mugbo nga sugilanon nga pasiuna sa atong tinuod nga sugilanon karong hapon. Ready na kasip sa subalig tulo ni ka istorya. Wa ni maglambik, wa ni magsumpay-sumpay ang tulo ka istorya. Ang atong sugilanon ug ang ikaduhang sugilagming nahitabo sa China. Ang unang sugilagming na akong i-intro ining duha ka istorya. Doon ako'y direktang kalambigitan. Mag-apil-apil juga ang istorya. Unahon nato ang unang sugilagming na atong gitaytulan og beer. Unang bakasyon na mong Iris dito sa Hong Kong, ako yung naandan nga buhaton. Di ko mukuyog ni Iris kay ganahan siya og shopping. Doon naman siya amiga dito sa Hong Kong nga si Sally. So sila maoy maduroy niya. Mananghid ko niya nga mo explore sa Hong Kong ug ako ars. Pero ang ako nang explore sa Hong Kong, di ko moadto og mga Bulgari, di ko moadto og mga Louis Vuitton, di ko moadto ana mga mahalon kay nga mga tindahan. Wa ko interes ana mga tindahan. Akong mangita kog mga tindahan nga barato, ihik man ko. Sus, dito sa Hong Kong naka-chamba man ko dool kay sa among hotel na itindahan nga welcome. Wa na kay nakaron dito sa Hong Kong karon bago pagbalik namo. Tagsa na lang kayo ang welcome. Pero para sa mga karaan, akong maguwang si Boy niingon maunay nindot kay tindahan diri sa Hong Kong, daghan kaayo mga baligya. Unya pertimbaratuha sa mga baligya. Kana pangmasa ang presyo ba sa welcome. Ya tagsa na lang kay ang welcome sa mga shopping malls, kasagaran sa welcome to na lagyo ng mga locations tungod sa kataas sa abangan sa mga business establishments dito sa Hong Kong. So dito ko welcome uso pa man kay itong mga gadget bitaw kato mga charger kato mga kana ba tawong ang imong plug di mo sakar sa outlet sa Hong Kong ato kapalit dito sa tindahan so lingaw kay ko na medias dito nga perting baratuhan ya perting duta so perting lingawan ako sa welcome ka usa ikatulo na kada hapit kada sa usa ka adlaw kaduha kong balik moadto ko buntag inig abli nila moadto ko inig gabi dayong panguli na mong hotel ni Iris. So, yung sa Iris, kung sa may mong balik-balikan na ng welcome, kung dahan kayo baligya, Ars, niya ako yung suituon sa umang mga baligya. So, mga ikatulo na ito na akong balik sa second day na sa among stay dito sa Hong Kong, nangutanan na naging postendera na, what is your best beer in Hong Kong? Iya din kong giubanan dito sa kining ilang murag cooler, murag refrigerator ba nila nga transparent. Iyak gitudlo ang usa ka beer. Pagbasa nako Qingtao nga beer. Siya, that's the best. Ino siya. So, palit ko. Kuan ka ng botilya bitaw nga bildog yun. Palit ko. Usa lang ka botilya. Kunya, pag abot na kong hotel, inko ars ako ni suwayag inom ars. Sus, gilamian man ko Qingtao. So, pag ako balik na sa kong Qingtao. Basta hapit tanang biyahe na mo sa Hong Kong, mangita jugog Qingtao beer. Kay amo to sa niya akong gugma sa beer nga nakasuway naman ko daghan nga mga ilim nun, pero ganahan ko musuway og bag-o nga mga brand sa beer. There is amo ug sa kanang mga suroy-suroy na ko dito nilang Casmetiol ni Atty. Ralph Sevilla, San Mig Light man ginamong beer. Akong suroy-suroy ni Sir Jovi Aligrado, Pilsen sa akong beer. So flexible na jud kay ko og bisan unsa nga beer. Kung kami sang edisyon de Los Angeles, Red Horse na pero beer ay kasagaran akong imnon. Kay hinumdum mo diha sa toy restaurant diha sa Lapu-Lapu kadto bitawng
Singaporean na restaurant nga gitawag og sa tingan na to Rasa Marina ba to? Angan. Basta diya sa Marina Mall sa kang John Pilais nga mall sa Lapu-Lapu. Diha sa ko ka chamba og Tiger beer na Singapore. So ganahan kay ko og mga beer nga kantusang sikat pa kay ang Kruwatay dinhi sa ato Subo. Ganahan sa kay ko sa ilang singa, unsa ba pag-pronounce singa beer. Pulos mild ni mga beer nga ako natilawan. Gawas atong Asahi beer kato akong gisugilo ninyo sa Japan na medyo isog-isog. So kining Tsingtao, mas mild siya kaysa San Mig Light kaya ang iyang alcohol content is I think only 4.7%. Ang San Mig Light is 5%, ang Pale Pilsen is 5%, ang Red Horse I think is 6.5%. So kung mo na kinaisugan ang Red Horse, mo na paborito sa mga kanang mga isog-isog nga mo inom og beer. So milder kayo ang Tsingtao nga beer. So na-interest man ko akong gipangutana si Boy sa maling Tsingtao siya di gikan sa mainland China. Gi-export na diri sa Hong Kong. Bisag ang Hong Kong kami sa province pero consider na export ang Tsingtao beer. Daghan jud kay lamian ana. So akong gisubay, di ba mo ang Tsingtao is the number 2 best-selling beer in the whole world. Number 2 siya. Ang number 1, beer nga wa gyud tang katilaw, snow beer. Snow angad sa beer, pero wa tang katilaw kay tuara na ibaligya sa mainland China. Tungod sa kadaghan sa population sa China, 1.4 billion ba ang mga molupyo sa China. So ang duha ka top selling beer, pulos Chinese beer. Ang Snow nga wa i-export, domestic ra nga beer sa China, kinsay nakasuway dito sa China og inom sa Snow beer, palihog sugil libi sa lami, o kining Tsingtao. So akong gisubay di man ning Tsingtao, siya dool ra kay na diri sa Hong Kong, nara na sa Qingdao sa China. So sana ka syudad sa China. So akong gisubay ang history sa Tsingtao. Ang nagtukod sa Tsingtao mga German na occupants, mga settlers diya sa Qingdao City sa China. Unya nagtukod sila og brewery na Tsingtao. Unya na igo man sila sa gubat. Igo ba yan ang China sa gubat? So nailog sila sa Japan. Nahibo man ng colonies Japan ang China. So giilog sa Japan ang brewery. Mauto nga ang Asahi na. Ang Asahi Brewery sa Japan may nagdaan ng Tsingtao. Pagkawa sa mga Hapones, diha gyapon ang Asahi pero Chinese family na mo ni take over. Dili na mga German, gibaligya lang Chinese family ang ilang ownership sa Tsingtao. Niya pag-take over sa mga komunista in 1949, si Mao Zedong na giilog, wa na may private property adto pag-ilog sa mga komunista. So, state-owned na ni ang Tsingtao. Niya gi-privatize ni siya sa panahon na ni Deng Xiaoping, katong nigakos na ang China og market economy. So, gi-privatize na ni. So, dibalik na ni karon ang Tsingtao nga privately owned company. So, mao ni nga nilambo pag-ayo ang Tsingtao, biya kay siya og halin diha sa mainland China sa domestic market, pero siya maoy usa sa labing maayo nga export sa China sa beer. So nakatampo ang Tsingtao sa ekonomiya sa China. Mao ba nan magsigit ba tag hisgot nga mo boycott sa mga produkto sa China? Salamat ko wa na mi kaadtong ni Iris sa Hong Kong, wa na ko ka-contribute sa ekonomiya sa China kay siguro man jud ko mapalit og Tsingtao kung makaadto na sad ko og Hong Kong. Wa ning Tsingtao dili available dinhi sa kasagaran sa atong mga malls kay mas lamig man ang atong San Miguel beer ba kaysa Tsingtao, pero may namo ba motel ganahan man ko motilaw gud mga local flavors. So mao na nga atong Singapore ngita jud kog beer nga taga Singapore o sa uban pa nga kanasuran sa kalibutan. So muna ang akong love affair ining Tsingtao beer. Nganong mao ni akong gipasiuna sa istorya kay ang ikaduhang sugilagming nahilambigit sa Pinoy-anan sa Tsingtao. Diha di siya himua sa Qingdao City sa China. Ang Qingdao City nahimutang sa mapa sa tibuok kalibutan kay siya mo'y sentro sa lapad kay protesta sa mga estudyante sa China adtong 1919. Ug ang maong protesta mo'y nakausab sa dagway sa moderno nga China. Kay kanang China sa una monarchy man na, unya
pagkabungkag na sa monarchy, nipuli ang mga warlords. Nagkalilain nga mga rehiyon sa China, nagkalilaing warlord ang nagduma. Pag take over na ni Mao Zedong in 1949, nahipos tanang warlord, si Mao Zedong na mo'y hawd sa tibok China. So actually, si Mao Zedong mo'y nakapayusa sa China in 1949. Pero sa wapas Mao Zedong, atong 1919, doon ay lapad kayong protesta nga nahitabo sa China. Ang tawag atong maong protesta, May 4 Movement, 1999. Mga estudyante sa Peking University o sa dagko nga mga eskwelahan dito sa Beijing nagprotesta. Ang ilang giprotestahan katong Treaty of Versailles, kadto bitawng ang Japan ni nakigtagbo dito sa Paris sa mga representante sa nakalilaing kanasuran aron nga makuha na babalik ang teritoryo nga giilog sa mga Aleman. Mao man tong time mga sa First World War kini. So ang tuyo ra gid atong Paris Conference sa Treaty of Versailles mao pagsilot sa mga Aleman. So gikuha ang mga nasod nga ilang giokupahan. Ang giprotestahan sa mga insik kay ang Qingdao nga giokupahan sa Germany imbis iuli sa China gitunol ngadto sa Japan. So, nasuko pag-ayo ang mga estudyante nganong ang Qingdao City o ang probinsya nga nahimutangan ini maadto mas Japan di man iuli sa China. Weak man kayo ang China niadto. Mas hawd man niadto ang Pransya, mas hawd niadto ang Estados Unidos. Wa gid paminawa ang China. So mura ba og napildi ang China sa wa na humana unta ang unang gubat sa kalibutan napildi hinon na China, nakuhaan hinon silang teritoryo. Mao tong nasuko pag-ayo ang mga estudyante, nagprotesta sila hangtod na nilapad pag-ayo ila protesta, gitawag to og May 4 Movement. Yang gisaw sa mga mamumuo sa China, ang mga mamumuo na nagwelga sila sa ilang mga kompanya, wa na sila manrabaho, na inutil ang nasudnong ekonomiya sa China. So mo na gitawag na May 4 Movement. Kanang May 4 Movement maunay naka-influensya nilang Mao Zedong o sa ubang mga moderno nga leader sa China. Ilang gisalikway ang mga pagtulon-an ni Confucius o ubang mga karaan nga mga leksyon sa China. In fact, ilang gibasol si Confucius ang iyang influensya sa katawhan mo'y hinungdan nga backward ang China. So ilang gigakos ang mas bag-o nga mga pagtuo, ang bag-o nga mga pagtulunan ug diha magsugod sa May 4 Movement nga ang China ni marcha padung sa modernisasyon. In fact, pag take over ni Mao Zedong in 1949, iyang credit ang May 4 Movement 20 years earlier na naka-influensya niya, nakaumol sa iyang pagtuo, nakaumol sa iyang panglantaw para sa moderno nga China. Isip simbolo sa May 4 Movement, diha sa Qingdao, doon ay higanti nga sculpture nga color puwa nga gipabarog. Unya, tanang mga mamakasyon diha sa Qingdao, magpalitrato gyud anang color puwa nga sculpture. Ug maunay mo dana to ngadto sa atong main story karong hapon na ikatulo natong sugilanon na atol o kapalaran. Tuig 2000 diha sa Qingdao City, doon ay duha ka teenagers, babae ug lalaki, nga niduaw sa Qingdao City. Pulos ilang inahan, mo inida nila. Ang babae, gida siyang inahan, kay pag-ong gioperahan ang iyang inahan, unya kinahanglan ba siya nga magpaalim sa iyang operasyon, so kinahanglan sila nga muadto og mingaw nga lugar aron nga makapahuway ang ilang inahan. So gida siya dito sa maong lugar sa Qingdao City. And of course, ang main attraction kini mang gitawag nga May 4 Square, May 4 Movement Square, nga ang main feature mao ning higanting sculpture nga puwa, simbolo sa May 4 Movement. So ang babae nagpalitrato dito sa atubangan sa higanting nga sculpture nga puwa. Ang laing teenager nga lalaki gidasab dito sa napadpad sab siya dito sa Qingdao City tungod sab sa iyang inahan. Iyang inahan mo ay nag-organisar og tour sa bus. Dako ang ilang grupo, pero eventually sa adlaw na sa pagbiyahe wa makakuyog ang inahan
kay naigo sa iyang appendicitis. So, na ospital ang iyang inahan. Siya lang dito. Pero sama sa babae, napalitrato sab siya. Atubangan sa katumpuwa na sculpture na simbolo sa May 4 movement. Nahitabo ni tuig 2000. So pila? 23 years ago. Fast forward 11 years later. 2011. Kadtong batanong babae ug ang batanong lalaki nagkita sa laing syudad sa China. Wa sila magilhanay, nagkita sila laing syudad, layo ra kay sa Qingdao City. Nagkaila sila ug nagkahigugmaay. Unya, nanganak na sila. Nakanak sila og kaluha. Ang bana, nasigi og kadungog siyang asawa moingon, liwat kay niya ang ilang anak, liwat kay niya iyang anak. So, na-interes ang bana, unsa man ninaw nga nako asawa sa batanon pa, sa bata pa. Kay, ingon man siya nga liwat ang mga bata niya. So, nihangyo siya sa asawa, pwede ba mutanaw ko sa imong karaan ng mga literato? So, dito, hatagan siya sa asawa og daghang mga albums, lingaw siya og pakli sa mga literato. Kining atong bisyo bitaw nga mananaw ta mga literato sib nga sa atong bata pata, atong grade 1 pata, sa atong graduasyon sa grade 6, sa atong graduasyon sa high school, malingaw ba kay tabaw niya? Di lang mahibaw-an ang oras na nilabay na pila na ka minutos ang atong na gahin sa pagsigilang pakli og literato. Mao si nahitabo sa bana na lingaw kay siya kagwapa man siyang asawa. Sus kaswerte man din niya sib nga iyang asawa kuan ba anyway mo iyang na basta nagahigumaay gid sila pagayo. Sus pagkakita niya sa literato perti niyang kurata. Ang literato nga nakapakugang niya, ang iyang asawa naglingkod og bench atubangan sa red sculpture sa May 4 movement dito sa Qingdao City. Sus pagkakita ko niya sa literato siyang asawa, wa kuno siya kasabot siyang kaugalingon, murag nangurog ang iyang unod. Murag ba something happened. Murag nakakita siya magic, murag dili ordinaryong butang anay tabo. Literato naman tato siyang asawa na dito sa atubangan atong red sculpture sa May 4 movement. Sus pagtanaw niya ro litrato. Sa background kana bitang gitawag natong photo bomber, kana bang wa untay apil sa litrato dito sa background na may batanong lalaki nga nagbarong na nagatubang sa pikas nga direksyon, murag ni posing sab sa kamera. Siya murag kaila majud ko anang lakiha. So, nangukay sa siyang kaugalingong album sa batanon pa siya, naman sa siya mga litrato, giukay sa niya pag-ayo, kita niya. Naasa siya litrato, nagbarog siya atubangan sa red sculpture. Unya ang posing sa katong litrato siya dito. Siya dito, nag-abot di ay sila sa samang higayon. Pulo sila dili taga Qingdao City. 11 years before sila nagkita o nagkaila siyang asawa, nag-abot sila dito sa Qingdao City sa sama nga May 4 Movement Square ni Barog. Siya ni Barog ang asawa naglingkod atubangan, pero wa sila lagyo ra kay sila. sa litrato guwapa kayo asawa tan-awon, ang laki mura ra yun og photo bomber kana wag sila apil ba sa litrato ba, pero klaro kay kan ni pusing siya dito sa pikas nga direksyon, nagatubang siya og kamera. Nya sa iya sang litrato, siya sa starring kayo kay siya ra may niatubang sa kamera. Ang uban naglakaw-lakaw lang wa makit-i siyang litrato ang katong babae kay ang anggulo di wa man maapil ang babae sa anggulo sa litrato sa laki. Sus. Iya din gitawag ang iyang asawa o iyang giingnan. Hibaw ba ka? Adto dieng year 2000 nag-abot tas Qingdao. Wa lang ta magkita, wa lang ta magkaila. Wa man sila makita. Kaya ang babae nagatubang man diri sa kamera sa pikas nga direksyon. Ang laki nagatubang sa pikasan nga bahin sa May 4 Movement Square. Na lain sa direksyon. Pero nag-abot sila o ang ebidensya ang ilang litrato. Ang litrato bay nakita ng lalaki nga nagbarog. Ang litrato lalaki tabantang kay siya na nagbarog atubangan sa May 4 red sculpture. Wa gyud sila mag-expect na motoy na hitabo.
magkakahibulungan sa kinabuhi, no? Kung sa man to, nagkaatol lang to sila duha dito, o badlis yun sa ilang kapalaran, na sila yung magkahigugmaay, o sila yung magkadayo. Bisag wa sila maghibaw-anay. Nga nag-abot sila, kung nagkita pa ka sila ni Antong Higayuna, masayo ka ang ilang panaghigugmaay. Pero mga bata pa man sila, mga teenagers pa sila, tingali, masayo ang ilang panagkaila, o panaghigugmaay. Pero di yun mahibawan sa kinabuhi, no? Di yun ka mag-expect bitaw. Mano mo ingon silang ngilngiga ani mga novels, ngilngiga ani mga pelikula, kanindot sila mga istorya. I beg to disagree. Yes, nindot na mga istorya nga fiction, nindot na mga istorya nga minugna lasunahuna sa atong mga bandugan nga mga tagsuwat. Pero para nako, mas kahibulungan ang tinuod nga kinabuhi. Mas maanindot ang mga subilanon sa tinuod nga kinabuhi. Mo insister gyud ko ining atong format na sa atong panahon dayong kilong-kilong mag-istoryahan na ita og tinuod nga mga istorya. So sa inyong tan-aw atong nahitabo sa managhigugmaay. Ilan ng badlis sa kapalaran na mag-abot yun sila. Or ingon ana ang kinabuhi. Nagtuo ta kitay nakontrolar sa atong kinabuhi pero dunay dili makita nga mas gamhanang puwersa na mo'y nipahimutang sa tanan. Kamu, wa mo'y susamang kasinatian. Kanang inyong bana, kanang inyong asawa, wa ka ninyo ikita sa adtong lugar diin mo nagsuroy-suroy sa mga batanon pa mo, wa lang mo maghibaw-anay, wa lang mo mag-ilhanay. Kanindot isubli sa mga litrato, no? Pero kaming Irish, maruwagin mo magkita. Kaya dito, man ko magdako sa Mindanao o sa Leyte, so, kung mag-high school din sa Malayan Academy sa Talisay, si Iris, all her life, diri man gina siya sa Cebu. So, katong among panagkita sa DYLA, mo ito yung first time na among panagkita ni Dr. Iris. Kamu. Pangutingkay ka mo ng mga albums. Tiyali, nagkita mo si mong asawa atong mga bata pa mo, atong mga teenagers pa mo, wala mo mag-ilanay, wala mo maghibawanay. Pero, katalagsaon ni ini paghitabo ba nga ingon ini nga 11 years before mo nagkaila, 11 years before mo nagkahigugmaay, nagkita mo o nag-abot mo sa samang lugar, sa samang adlaw, sa samang oras. Nya doon na pag-iebidensya. Kana ba malimot man ta pero una kay litrato, mabito kining Facebook, no? Kining Instagram, kining mga social media platforms. I think bililhon kay ni para sa umaabot ng mga historians. Gusto silang mususi unsay mga panghitabo sa Subo o sa Pilipinas karong tuiga 2023, maybe 50 years from now, 100 years from now, ang ilang buhaton pag utingkay ra sa archive sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter o sa mga social media platforms ug ilang makitaan ang mga hulagway, ang mga panagway, ang mga taytayan, ang kadalanan sa Subo, ang mga restaurant sa Subo, mga signages sa kadalanan sa Subo, abunda na kayo. Tungod kay kitang tanan, makalitrato naman, kitang tanan, maka-video naman, kining tanan natong gi-post diya sa social media, watil ni kapuslanan para sa kasagaran nato karon, pero mapuslanon kay ni para sa maabot nga kasaysayan. So pagbantay mo sa inyong i-post diya sa social media, kaya makita na sa inyong mga apo, sa inyong mga apo sa tuhod, sa inyong mga apo sa kiting, o hinaot dili makaingon apo, nagpakauaw raman si lolo, nagpakauaw raman si lola, hinaot mahimong tinubdan sa garbo. Ang inyong mga i-post, ang inyong mga isuwat, ang inyong mga posting diya sa social media platforms karon. Muna makahinumdum ko sa paboritong pangutana ni Jeff Bezos nga amot si Jeff, dili na si Jeff Bezos no ang kinadatuan nga tao sa tibuok kalibutan, na apsa naman siya ni Elon Musk. Pero si Jeff Bezos mao nang nilambo pag-ayo ang Amazon kanang iyang negosyo. Pero dugay kay ni ginansya ang Amazon. For the longest time sige kalkanse ang Amazon. Kaya ang pangutana ra gyud ni Jeff Bezos sa tanan niya mga business decisions, iya ra gyud to bagon ang pangutana. Will I be proud of this decision 80 years from now? Will I be proud of this decision when I'm 80? Kung
kung tubagon ko na imong pangutana, mapugos ka og tan-aw sa long term. Mapugos ka og tan-aw sa bigger picture. Nga ang imong desisyon di lang ipasikad sa karon, di lang ipasikad ugma, di lang ipasikad sa imong immediate nga mga concerns o mga interest, kundi mo tan-aw ka sa mas layo nga ugma, sa mas layo nga umaabot. O ang imong desisyon kanunay nga motakdo sa tinuuray nga trajectory sa imong kinabuhi o sa imong mga plano sa kinabuhi. O kini makapahinomdom kining istorya sa managhigugmaay dito sa China. By the way, pangutan natin mo, ano man kay ginganlan li, wa sila nganli. Di ba na kas media sa China, butang lang ang ilang apelido, pero wa sila nganli. Tingali pagproteher sa ilang privacy sa magtiayon. Pero kining ilabang sugilanon, makapahinomdom nila ko sa usas mga kanta ni John Lennon. Katus John Lennon, kasagaran siya mga kanta autobiographical, parte sa iyang kinabuhi, parte sa panaghigugmaay nila ni Yoko. Usa siya mga kanta mahitungod siyang anak na si Sean. No, dili si Sean, si kinsa man ang laing anak ni John, anak nilang Yoko. No, si Sean Lennon, kaya ang iyang unang anak sa iyang unang asawa nga si Cynthia Julian Maingan, mao nagipahinungdan sa Hey Jude ni Paul McCartney. Sa iyang kanta mahitungod na siya na ay inosente kay itong taha, mahitungod na ito nga nahimo na siyang house band. Kaya niya itong higayuna si John Lennon, diundang og record og kanta, niya si Yoko Ono na lang maoy nagduma sa ilang mga negosyo. Puto bugal-bugalan na si Yoko Ono nga, "Darling, good news, we sold another cow." Nakahalin ko na sila og laing baka dito sa New York. Kaya dito na sila sa New York nagpuyo. So si Yoko Ono, for how many years, mo nagda sa ilang pamilya. So tawag ni John Lennon iyang kaugalingon nga house band. Unya, full-time siya nga yayo o siya nag-atiman ni Sean, ang ilang anak. Kay si Yoko, nabisi man sa negosyo. Mo masigi og biyahe, masigi og lakaw. Sa iyang kanta mahitungod ni Sean, murag Beautiful Boy man tiyala ang title sa kanta. Naa ang linya nga nagkanayon. Life happens while you're busy making plans. So, hinaot, makarealize ta nga sa atong kagamay, kabahin ta sa universo. Kabahin ta sa mas dako nga kalibutan, sa dili makit-an nga puwersa nga naglihok pagpahimutan natong tanan. Sa usa ka bahin, makaparealize na unsa ta kagamay, unsa ta ka insignificant, gamay ra kitang tuldok sa universo, but at the same time, and hopefully mo na atong ma-realize, makamatmon sa daon sa ta ka importante. Na kung mawa ning usa ka tuldok, dili kompleto ang universo. Dili mo kompleto ang kalibutan. Dunay kuwang, dunay hawang kining maong planeta. So dili ta maghawd-hawd kay perting gamituya ra man nato ning planetaha, but at the same time di sa ta mo lukluk sa suok kay gikinahanglan sa mga atong tingog, gikinahanglan sa ang atong pagpangilabot aron makompleto kining higanting wanang sa mga panghitabo ug sa mga kinabuhi ug sa mga kahibulungan ug sa mga butang nga wa pa ganit nato ikita ug wa pa ganit nato mahibawi. Daghang salamat sa inyong pagpadayon namo, sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan ug mga kasing-kasing ug sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapuna. Duha ka sugilagming ug usa ka sugilanon. Ang atong unang sugilagming atong giuluhan og beer. Ikaduha natong sugilagming wa nato mahatag ang title. Ang title ato May 4. Mao nang May 4 movement sa China. Ug ang main sugilanon nato, atong main story karong hapuna, atong gitaytulan og naatol o kapalaran. Kung sa inyong tanaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Uban ni Dr. Iris o ni CB, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Maghinaot na
malinawon, maghapsay o makahuluganon ang nahibilin pa nga mga oras karong adlaw para ninyo o sa tibok ninyong pamilya o sa inyong mga silingan o sa inyong mga kahigalaan o sa tanan ninyong mga minahal sa kinabuhi. Daghang salamat CB Girl sa imong pagkuyo namo karong hapuna.